Gabo, mabuti ka. Magdamay ko, wala kayo. Okay, may wala magdamay ko. Ay, di wala ko. Wala ko nang damay ba ninyo, pero problema ninyo na og ka na magunahon na mo bati sa ako bahala mo. Okay, next. Magita kayo. Wala di gusto mo nga vlog. Si Kuan dili o si Mish o. Iwasan na. Oy, dili ka ba oy? Hi everyone, this is Nick Princess and welcome back again to my YouTube channel. Hi everyone, this is Nick Princess And Mish. and welcome back again to my YouTube channel. Yay! So for today's video ay ang title sa akong vlog day karon ka interview ra si Mish kung Bayan sa iyang kabulingon. Kasi kung sa mga gusto na kong mabaon about ni Snake Princess, ang atong baby girl na si Snake Princess, ato pagkatanong siya sa mga question about sa iyang life. So, Ano na kay Aum, Mish? Ha? Ano na kay Aum? Ano na kay Aum, diri? wala lang. Wala lang. Unsa man nga Sa vlog? style lang. Ay kanang unsa may pangutanan nimo Mish? Wala sa pa-explain na sa si Mish. Ay sige. Wala lang. Part lang niya sa among Marites na episode. Basta makita rin niyo puhon. Wow! Vlog ni Snake o ni Shella puhon. So, ang abot lang atong pangatanan na bahin sa imuha. So, nako'y pangatanan ni mo Snake. Kung di mga gusto sa mo sa usa ka lalaki. Nice. Gatagi kog 5 ka. Ano, para dali na lang. 2 ka reason. Unsay ganahan mo sa lalaki. Ang ganan ako sa kalaki kay kanang First, kay ako guys ang ganan ako sa kalaki kay first kay kanang taas ug ilong ay nya gwapo nya din buoton pili. daghan na kayo to. Yeah, nga naman ganahan man ka kung nga nang lalaki na taas ilong, gwapo, nya buta, nya dili arty. Kay nga naman. Kay kanang mausad ang akong gusto mo og kanang pili sa man nang na ay gwapo nya din pati og batasan so mamili gid. So ana kita mamili sa kanang mga tarong-tarong sa. Tarong sa nga kanang itsurahan o kanang gwapo pero Tuno kung nay naka-like ni mong gwapo, go Roy. oh Laban na lang jud. nakadepende man na unsa pa uban pangutanan nimo. Sige, fast talk ta karon. Lights off, lights on. On. Oh my God! Wow! Nga naman. Ay, off lang off. Off na lang Ano off. off man? Kay basta may bigyan ang off. Ah! Di ba? Mariya sa taday. Ay ka na magchika-chika lang takalong kay. Last day na bugo. Last day na ay ka na last day na mga Last day na dire. So mo na among gisulit ang among day dire. So sige. Waray problema miss ka na bisan sa imong istorya miss ka nang ay ka nang ako lang kapag sige. kay dako sa problema sa tuwi. Sige. Order lang chika. Sex or chocolate? Sex eh. Nga naman. Sa mga chocolate makatambok mo na di man na maka-sexy. Correct. Ano ka nang makadagdag ng pants. Ipagtanong og tubro. O gani unsa ay ka nang uban pa sa pangutan na. Ay di wala na ba ko nag-attitude man. Wala ay ka na normal na ko pangutan na ba. Wala ko nag-attitude. Lain sa kaayo kalaguan. Possible kidungin mo. Dugay mo mahuli. Sige, okay na. Ay ka na. Sa ba iba pangutanan ni mo, Mish? Short or palda? Ha? Mag-short ka or magpalda? Abi sa unsa ra kung nagkaroon sila na. Pili, uy! Pili. Ay usa man na.
Ay ka Sa man di magtarong og tubag. short na lang. Oh my God! Short na lang. Life kayo og ka na mag-dress ko, di ba ta mahalin na. Mag-short na lang ko. Baka ay ka na makanibog kayo ang kanang pang ay ka na pangutana ti sorry kay bisya kay wa kay ko nakasabot na Kasabot na siya. Masa di beauty product nimo? nakabot na 10 minutes wala pa. Wala pa dala. Atensyon, isog kayo. Andi na ko tada ra magko. Okay, ko na happy. Yo, mo ka. Kung nakay problema, kay Ay, si Saba, ay, si kuan. Ay, sabot daw baka dungong si Roy. Ano si sabot dra kanang problema ba sa ko sige. Unsa may kanang lugar or mga baby boys na ganahan nimo? Taga Cebu or taga Bohol? Wow. Taga Bohol. Ano man? Ano gamugot kapag yung Bohol? Kay kana na mo kay crush diri ay kana na mo kay crush ay kana na mo kay crush diri good na sa Bang sobra po kay ko na in love niya na di nagsabot naman hinoon pa nga magkita bibig ini ko din ako sa buot pero nagproblema ko kay kanang chat ko na wa sa reply. Happy or sad? Basta wait, kababay ka sa Magani pero malain gyapon ko kanang di ko reply kay bisag di ba iya masakitan gyapon ko. Mo na siya bisag sa poton kay damay tanan. Gabo, mabuot ka. Magdamay ko, wala kay way. Okay, may wala magdamay ko. Mutubag. Ani wala ko nang damay ba ninyo pero problema ninyo na og ka na magunahon na mo bati sa ako bahala mo. Okay, Wala, next. magita kayo. LL or magkatakanta? Magatakanta na lang ko kay tupason to ko magimi magunahon na sa akong love life na magunahon na sa kung kanang kuan sa akong mga laki sa nga. Kasi ako mahimo sa kinabuhi. Bahala miss basta ako masultin mo miss basta naa kay laki nga magustuhan gid mo miss. Bahalag lisod ka ayo miss, bahalag sakit ka sa dughan mi laban gapon kami sukol gapon kami. Nari kay uyab karon. Wala mo ko uyab man, pero masakitan gapon ko bisan di may uyab. Istorya lang ay kasuko. Bukan unsa man nga vlog. Lo. Tanawang mata. Dahil mo lagi nung away. Usa man nga vlog, dahil wala nung away. Usa pa uban interview mo mi. Sige, pangutana, miss. Wala kay ikaw ni barag igit ani baby istik ko diri. Lotion or lawan? Lotion na lang kay kanang para mamisamis po niya tong panit po. Oh, Wow. Ba? Double Totoo purpose. di ay. Totoo. Wala man na nausor olive oil ni nausor. Olive oil Oh, ha? wala. Mahal kayong olive oil. Olive oil ni usor ni kay kanang sakit ka ng laway mauga man na. Oh my God! Ay! Di ba miss doon? Correct. Oh, di ba? Wala ko sa ubat pagkutana di ba miss? Okay, usa. Dapat sa siguro na 10 minutes ba day uy? Wala pa, Day! Excited kayo! Ganan ka mag-vlog, di! Ay di ganahan man pero maikom na ko ni Mish ba? Okay, Roy. Sige. Okay lang kay Mish, wala makakita Edit mo na Mish. to, kay kat mo to niya kada. O no, edit vlog ni siya, Day. Ibutang tanan ko, unsa ka maldita din, para may bawas sila. So, isog. Ah, bahala ka tiyo uy. Guys, sabtan ako ninyo guys kay nagmaoy ko ron nasakitan ko sa kanang laki ron bisan di may uyab. Sabtan ko lang ko ninyo. O nya, nga damayon din minimo. Sino maldita? Dabayon uda ay kada wa ko na damay problema na ninyo o kanang feeling niyo ay ka problema na ninyo o kanang feeling ninyo nga kanang na ay kanang pagdamay ta mo di inyo karon na hunahuna limpik mo hunahuna zay. La. Change topic na ta. Mo resign ako, uy. Bahala ka uy. Bala ka dito. Unsa pa iban nimo miss? Dunong milakaw na ako. Uy, kat mo kay ikog day kay kanang kuan day si kuan dili o si Mish o. Diwasa na! Uy, dili ka ba uy? Asa ka pa dong? Minsan mo to si Matoni. Ay, nasa pa ba to? Gaya Matoni? Kaya ko. Ali ka diri ba? Ikaw ra ba? Wala. Ika-edit, gano'n. Ikaw ba kanang kuan ti kanang Send ko ni- ay kanang mag-vlog kay last day na nato ron. Na magbinaldita man ka. Ay wa ko nagbinalitaban pero na may mga word nga kanang ay kanang makainit sa ulo. Oh, sige. Unya, napa di tuyok-tuyok sa mata. Gidugo ka, Day. Ibang stress na kayo nanghihina ka kuyapon na ba ako ti
Sakit akong dugan dito siguro na sa balaki. Sige. Yung isog ka ay. Sige, miss. Sorry na. Masyado pag-yun. Oh, sige. Sige, miss. Usa pa iba. Sige. Kisa mo favorite color or favorite character sa Power Ranger? Red. Oh. Kay paborito medyo na ko ng pula. Moro na akong pangutana. Simpura. Inyong haon sa man. Naka-istorya Sige, ni Mish kay 10 minutes na siya, day. Yung unsa man imong ma-finish na, so pero mo gi-prank ka na mo karon. It's a prank. Boy! Sabi ko gisapot si Tony. Kabaw ka ni? Yung parang ka na mo. Oy, gulo mo na ito na-exit man to, oy. Wala ko na kung kurat ko pilo. Dayon na tatani. Pero kalma ra si Mish no, ma-prank no. Gimana ka? Sige na. Nagano ko sa vlog. Uy, lahi naman tinubagay nila, oy. Diba? Di man na sila nga ni guys. Muna kuratan ko. Wala na tingala ka Mish nga. Siya padayon ko namin ko. So, ito, nagpadayon, may bagunda kinundong ko. So, ka pa ba ito si Matoni? Ang sabi na ay ka na. Successful akong pranks. Totoo ako kabaw. Di ba siya musugot Mish? Kaya di siya ganahan o prank. Di siya ganahan ka na naging-prank ba? Kaya, ako siya ginamit na gitara. Mo dito siya. Ay, kabalo ko kabi ko ganang. Natural lang ang malita no, tinuod yun ang malita. Wala, tinuod. So guys, hanggang dito lang magawa ka sa aking vlog. So thank you so much for watching. Sana mag-enjoy kayo sa vlog ko. Ngayon, nasa si Mish yung kasama ko yung Nana-prank. So wala siyang kaano-ano, alam-alam. So yun lang. Maraming salamat Mish. Nana-prank ka. Bye.